Away gasolina? Aw, Hindi Jimelina na ya. Jimelina no? Video ta ka to. Adiyo, ta. Oh, wala. Sino ka nimigo ta? Ah. Sa YouTube ni bantayan mo. Oo. Na. Namuning sirahe, ha. Jimelina. Kay sino na kay kapitan? Wow. Why kami maway ko ma-introduce ah. Baga dyan lang yung bata yan lang, ano? Din. Ay na. Oo. Ate sige lang makilamat kung nagig kami sina. Makuha lang ko video dali lang. Dali. Ano? Daw. Utdon ko lang ha. Hasta makiyad.
lang na din, hindi ko gusto nga mausik ang mga tanom. Kalikasan, huwag sayangin. Kung sa Tagalog, ang butos itong Tagalog ko. Alagaan ang kagubatan. Huwag sayangin ang mga kahoy. Kabalohan ko gali mag-Tagalog. Diri kami nagagi. Tandaan ko ng kano, sige sirahe mo. Kasi ano mo pa naging sirahe? Dugay na? Okay. Pero, mapuslan pa yun nakon kay haligi ko sa payag o kung sa mga rest house, no? Whatever. Pero wala gid sing dapat ihaboy. Bao, ini di very stiff gid ang rabin, no? But, kunanta ni di. Siguro hindi ko na lang ni pagtandugon. Para nagid lang ni sa hardwood. Very ideal ni sa hardwood because you know what? Sa dalom, tapos, ang tendency sa mga hardwood, kung nagatubo, madasig ang pagtubo niya, pababaw. Pareho blas ang redwood, kag sequoia tree sa California. Amo na. Kaya nagapaindisay sila nga patas-taas, kaya kinanglan nilang sunlight. Di ang tupad nila, gapakunti sila sa tupad yung nga puno. Nga makauna sa sababaw, makakuan sila sang sunlight. Amo na ang tendency. Kita mong diri sa dalom, sa banglid, ato sa dalom, mataas ang tubo yaho, naas tapos babaw. Kaya napangita sang kahoy, ang sunlight, may competition siya. So, I don't think nga tandugon ko pa ni. Amo na lang ni. Tapos, dire lang ko siguro mabutang alagyan. Pakadto to sa rest house sa babaw. Okay, kay daw dire ko na sa babaw ni dito patag-patag na natin. Pero gusto ko ikatuan to sa babaw ang pinakamataas gid nga area. Okay, dito ko mabutang sa ngakon nga balay. Aton pa ni Jer. Mo ganang dulo. Oo. Kay dire kami nagagi mo. Oo. Someday pakwananta na dalang preman. Hasta gid sa babaw. Pwede dito sa kaon? Ay, hindi ko pa. Hindi na. Pawanong tagidana ay. Kumawanan ta. Okay na pala mo kay jalo na. Pawanong tagid na kay amo baw ikatatlo de. Inang ko katod na sa babaw. Amo pa na. Katahom gali isang view ko. Hindi makadto tada bi kung tan-aw ta view. Sige.